everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nia ang laing sumpay ning naghinapusta nga sugilanon. Inkwentro di amor. Di sa tingali, oy. Kabuangan ako itong babayana. Oh, uy, hala! Si Kuring, patay. Mangaway na gano'n ako ron. Kuanggon ba ito si Lina? Gilag-lag ko. Patay na ko ini. Rakrakan na ko yung Kuring ron. Lami abay ang prekasong Lina, oy. Nakaako maglagdag na ko. Sabi, tubagol ko rin dili. Pero, tubagol ko lang ko dili. Bahala na ni. Hello? Hello, Nandeng. Pasensya sa pang-istorbo, ha? Gikan ka na, Tog. Wa man mangaway. Hello. Hala, naka-istorbo mang gida tingali ko. Babay na lang, ay. Wa ka makisturbo. Nakalitan lang kong nakadungog sa ibong tingog. Mura kong natiurok. Unsa? Nga nugod taon. Unsa man din akong tingog. Bitaw, mura lang kong kalit nga nakadungog og tingog sa usa ka anghel sa langit nga naputlan og pako. Ay, nindot na unta tong murag anghel. Naputlan man sa pako. Ikaw gid ha. Bisag nihubag na ng imong tuhod, baga ka lang gihapon og kabuang. Ha? Nihubag akong tuhod? Pastilan! Ay lang gud og kauwaw. Mudinay ka. Gisultihan kong Lina, oy, nihubag ko ng mong tuhod kay perting kaon ni magdugo-dugo. Nga hinatag sa inyo silingan. Oh, pag-amping sa imong lawas, oy. Ayaw patuyang. Aw, lami magyod noon ng dugo-dugo. Pero unsaon na lang ng mga high blood o mga arthritis na to. Ano sige, pagpakaayon na diha ha, makaduaw ka na dire. Nangita na rabas Sandra ni mo. O mauba? Aw, ing na lang siya nga magpakaayo sa mong dali. Okay. Na sige. Babay na. Babay ko ring. Ay, salamat ko ako awaya. Wala di ko ibunggo ni Lina. Pero, gitumuan sa mong istorya nga nihubag akong tuhod pisagwa. Ay na, ayaw na lang kong kasuko, tay. Asa ilabi gisultihan gyud nakos ng kuring sa tinuod. Pero imo kong gitunglo. Sakto magod na. Wa manggod ti katong luha, tay. Tinuod man gyud nga nahitabo na nimo sa una. Nga nihubag ang imong tuhod kay naniguro kag kaon sa dugo-dugo nga hinatag sa atong silingan. Kadugay na to. Wa man to pandemic. Basta kay nahitabo man na nimo sa una. Wa man sad ko'y mahuna-hunaan nga laing rason gud. Pag-justify nga nung wa ka makaduaw kang Sandra sukad na uli siya sa ila. Sa ato pa, angay pa ko magpasalamat ni mo. Mao ba? Ay, di na gud kinahanglan, tay. Pero ayaw na lang nahimo ang isyu. Nanihapon ka na, tay? Wa pa. Naapamantay sudan sa ref. Inito na lang na nato. Pero di amang ko'y hinatag ning Marites. Sa manang Marites? Ay, Marites Baruro, god. Atong silingan ba? Sa Marites Baruro di ay? Buutan mabihana. Kanali atong sudanor. Murag daghan man na. Usa ba day na? Ay, dugo-dugo. Nangit-ngitan lagi ka karon, nak. Nihapit po ko sa kondom, Nahala sige. Kay mulakaw na sab ko. Nagpaabot na to sa tatay nako karon.
Ihatod na lang ka, ma. Ayaw na. Atoan na to Sandra dito kay naghilak ra ba to. Giam-aman to ni nang kuring. Nganong nagilak mo, ma? Sandra, ayaw na palabi og hilak. Pasensya lang, God. Ingon na, mangyod na. Di man gyud na madali. Ay, Sand? maayo kay niya ka na ko ke. Pagsulti mo, magawas yun ako kay kabuton nun, niya akong pantag. Sige, Lola. Aw, bless day ko. Narables. Ato sa ko, ha? Nga naman ka? Pairan sana ito imong luha, be. Di ka po nakastrap, eh. Daming pasensya lang. Ayaw ka stress. Ni-try magyud ko ba? Ni-try kong encourage akong kaugalingon nga ma-okay na lagi ko. Pero di gyud ako tayoon. Ma-depress gyud ko. Wait, ha. May ipakita ko nimo. Wait lang. Unsay? Tanawa. Oh. Lain ni nga set sa singsing. Ug lain nun ako paglitok. Ang angay na ko isulti nimo. Sandra, I will marry you. Di ko maingon nga, will you marry me? Kay, moingon niya kag no. Pero... Di ko mutawad og pero. Kung kinahanglan nga mag-wheelchair ka nga, mupaingon sa altar sa adlaw sa atong kasal, aton ang buhaton. Ambi mong tudlo. Akong isulban singsing. I love you. Thank you. Thank you. Lola! Lola! Oh. Lola! Lola! Jesus Maria, Yosef, Ginoo Santa Maria, mga angel sa kalangitan, panabangi kami. Hey, nga naman ay, nga naman sa may nahitabo, ha? Lola! Lola! Uy, nga naman ka makuyungan ka rito sa Lola na. Kalaki ka lang. Ha? Sa nahitabo? Ay, sa nahitabo na sa akong apo. Nga nang, Tanawa mo mga tudlo. Tanawa, Lola! maura na imong gitawag na ako para patanawon sa inyong mga tudlo. Kinaunsa man din ng inyong... sing-sing. Ni-propose na magbalik ni Sandra, Lola. Wa siya ka malibad. Lola? Luha na kalipay ko ke. Salamat. Daghan ka kay salamat. Aw, abi na kong musupak ka, Lola. Kulbaan na kong kamay da. Ay nga nagodenta ang musupak man ko. Dili matoke bang akong gibati nga kalipay karon ko kay. Kulbaan sa nang dili matukid, Lola, oy. Murag, dako naman yung kaayo ng value imong gigamit nga word. Ooy, mura nigbulawan nga gitaguan sa kaban, no? Dako na kaining balor. Pero, wa ko magkomedya. Kinasing-kasing gining akong pagpasalamat ni mo, Koke. Pero, nga nang wa manin mo buhata ganina, nga dire pas mamalina ni mo. Unta, imo tong gipadungog sa mama ni mo. Kuan, Lola, wa mo gunis plano nga, karon dyan ako buhaton. Ni sabay ra ko sa panahon og sa sitwasyon ba? Depressed na mong kaayo siya ganina. Mao nga, aron mawagtang na yun iyang mga kabalaka. Ako tong gibuhat. Nanon niya, kano siya naman gid ang kasal? Murag paingon man kog sipon ane, sipon og ubo din na. Labad ako oda. Isigo pangatsi. Medyo karat po na akong tutunlan. Uy,
Dili na maayong pasagdan, tay. Buhatan ti ka sa akong power drink, ha? Asa to? Ay, katubang luy ang pabukalan. Unya, butangan dayon og lemon og honey. O sige, buhati ko ato. Okay, tay. Sakto sad nga naatay pundo nga luy, Unya, doon natin limon. Doon na, tay. Tulo pa na kabuok, diha. Naa pa man sa tay, honey. Pero why, darling? Tatay, ginoy. Ang imo na tingali ng darling. Tubag ka dayon, tay. Bugal ka man, Linda. Ako ba na yung silpon, hindi man? Ha? Uy, ako man di ay ni. Uy, halatay, nakatagaan gid ko. Ang imong darling gid nga sinangkoring. Uy, anong ikaw magitawgan? Tumaga na ka-importante ko na. Sige, tay. Hello, Nang. Oh, di as tatay sa akong kilid. Oh. Ha? Nga no, Linda? Usay tuyong kuring? Unsa, oy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!